RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Yes, Radyo Man Bernard, karong mga orasa di ata sa may area sa Isla Suerte, Times Beach, Barangay 76 das ining adto sa Davao. Adyo! Ay la. Dali ara na kabre. Okay, kasi pangan. Pamela apelyido. Singgo. Si Pamela Zingo. Sa man ka dalaga or Nanay minyo? anak, uy. Duha. Pam, kanang gani haramig agi-agi diri ba na lagi gatingog radyo diha sa sud. O sa istasyon na na. DXDC. Ah, grabe po nang istorya hagyod. Dali ara po nakatak. Ora man dyan among paminawon, wanay lain. Wala gyud lain. Wala na. Ala grabe. Gano ganahan magyud mo sa DXDC? Makapaminaw tag maing balita. Wow. Kuan. Oh, unsa pa Mga gyud? drama-drama Ah, drama-drama. Ah, di ay gyud ganahan Para gyud ka-relax ta. Ah, di Nakabalo taon basta-basta. say kuan ron. Panahon. Dagas panahon. Tungod anak Pamela, gihatdan ka na mo og panud-an sa atong panud-an promo. Nahibaw ba ka ni anak? Oo. Ah, oo daw. Oo. Di basta. Okay, surtihan yun. Okay, kasama ang Pamela, amo nang itunol nimo ha. Sige dabe, dawata dabe. Oh, gitunol na gyud. Gitunol na gyud bagya kasama. Ibaw kag para unsay putahin na toron parihapon? Okay, balo? Bangus. Ah, di basta. Taksyo nga bangus. Ah, para si Mr. Gud mo samot yun ko, kainlab. Sanoon. Niara ang ato ang bangus nga putahi karon nga paksiw ni adiri kuan kini ang paminta ha di basta-basta gyud tinibuok ka paminta ha dili ni dinurog ang sibuyas bombay ang ahos bagya kasama nga pampalami sa ato agya kining pangluto og ang luya nga baytuyo og siyempre bagya kasama ang kulikot ha di basta-basta aron ang atong kinabuhi di magkalukot-lukot ha og di magkakasama si Pamela maglagot hasta yamba na bagya kasama sa gabi magbukot-bukot. O sa basulti ni kasamang Pamela 5. Daghang kayong salamat nga nakaadto mo diri sa mong lugar. Ah, di basta. Paminaw mo DXDC para mabala na to unsay panahon nga. Ah. Mayo na siya paminaw kay napoy drama. Ah, di Makatulog mo. Ah, di pa. Napagay putahe. Oo. Ah, panudan. Panudan paniog to. Ah, pamahaw panihapon. Oh. Ah, di basta yun. Okay, magkakasama laing winner na to Pamela 5 diri sa may Isla Suerte Times Beach ding ato kasunod sa Davao. Atong winner magkakasama sa panudan promo RMN Listen Win, certified listener sa DXDC RMN Davao. Ako ni Radyo Man Dudong Ridlo Mosbog, Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.